Gipatubag na sa Land Transportation Office Region 11 ang duha ka PUV drivers nga nagbugno sa Davao City tungod nag-ilog og pasahero. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, gipadadaan og show cause order ang duha ka PUJ driver aron na patubagon sila kung nganong dili dapat ma-revoke ang ilahang lisensya. Samtang ang LTO 11 nagpahimangno sa mga motorista nga likayan ang road rage. Gipadadaan na og show cause order ang duha ka public utility jeepney driver nga nagbugno sa Siem Recto sa Davao City. Kini ang gikumpirma ni LTO 11 Regional Law Enforcement Section Head Yuri Lim sa GMA Regional TV1 Mindanao. Ang maong away karsada nakuhaan og video nga paspas nag-viral online. Sumala sa LTO kung wala igong rason ang duha nganong misangput sa away sa karsada, pwedeng ma-revoke ang ilang lisensya. We have to determine kung ano ba talaga nangyari noon, no? Other than yung nagsuntukan sila, physical injury, because traffic obstruction is one. Ibang matter din yun, no? So marami siyang kailangan natin hima-himayin. Opo. Pag na-determine talaga natin leading to a revocation of driver's license, then why not? They have to face it. Ang ubang motorista, unsa kaha ang ginahimo aron malikay sa road rage. Kay og as much as possible kung ma-settle ninyo, i-settle jud ninyo in a nice way. Ayaw dyan nang pairalo ng ato ang pride, ato ang kainit sa ulo. Kay lahi dyan, wala dyan madaog ana. Kinahanglan kalma lang dyan, pailog, paglikay sa away. Sa pilay sa dalan kay isa na makakusog sa mo. Taliwala sa traffic education o seminar sa LTO, doon na paghihapoy mga motorista nga ipatigbabaw ang init sa ulo, nga musangput pa sa pisikalay o ikamatay. Sama sa naitabo sa Antipolo City, tungod lang sa simpleng bikil sa trapiko, nagsinumbagay hangtod sa gibaril ang rider nga mo hinungdan sa iyang kamatayon. Nagpasidaan ang LTO 11 nga dunay silot ang mga malambigit sa road rage. Usa sa mga rason mao ang overspeeding. For private citizen or even public na pag meron tayong mga travel, long travel, short travel, we should have planned it ahead to avoid overspeeding, to avoid rush of time. Diyan kasi minsan nag-uumpisa yung road rage din. Dahil nagmamadali tayo, we tend to change lane from time to time and not knowing, nawawala na yung focus natin sa kalsada. Let us remember na road safety is a shared responsibility. No? So let us keep calm. Dugang sa LTO 11 nga usa sa mga pamaagi aron na likay sa road rage mao ang makanunayon nga pagtuman sa balaod trapiko. Sara. Daghang salamat, John D. Esteban.